Hello mga kabisdak, kumusta? Bag-ong video na usab nga ato ang pagalantawon karon. Og para sa karon nga content, mag motorcycle engine oil review na pud ta. Gamit ang akong tricycle. Ato ang sulayan karon ang Castrol Power 1 10W40. Og maayo ba kini gamiton sa tricycle nga hago jud pirmi sa pamasahero, kinargahay, subidahay ug labi na sa lagyo nga biyahe. Pero bago na ta magsugod, mamalihog unta ko sa inyong suporta. Labi na ang pagpindot sa subscribe button. Ug para pod mapahibalot ka kung naa ko'y bag-ong video nga i-upload, pinduta pod ang bell icon. Ug naa pod di ay tay Facebook page, palihog na lang pod ko sa pagpalo niini. Last na lang gyud, dako pod kaayo ang ikatabang ang imong pag-like ug pag-share ni ining video nato karon. Daghang salamat mga kabisdak. Usa na to sugdan ang pag-change oil at tuwa usang basahon ang specification aning Castrol Power 1. Ako ang patingugon akong amigo nga Amerikano ug siya akong pabasahon og basultion bahin sa Castrol Power 1. Pasok amigo na kong Amerikano. Castrol Power 1-4T 10W-40 is advanced, premium quality engine oil, designed for the latest generation of four-stroke motorcycle engines. Its power release formula helps the lubricant to flow fast and reduces internal engine losses to friction, giving maximum and sustained power right up to very high operating RPM. Castrol Power 1-4T 10W-40 has been tested and proven to deliver superior acceleration at the touch of the throttle. The added Castrol advantage of Tri-Zone technology ensures uncompromised performance protection. Castrol Power 1-4T 10W-40, engineered for performance. Advantages: tested and proven to deliver superior acceleration at the touch of the throttle power release formula, helps to flows fast, and reduces internal engine losses to friction. Tri-Zone technology for protection of engine, clutch, and gears, suitable for use in catalyst-equipped engines. Application: Castrol Power 1-4T 10W40 is designed to optimize performance for motorcycle engines. It is suitable for all makes of four-stroke bikes, both carburetor or fuel-injected, where API SL or below, and JASOMA or MA2 are recommended. So nabasa og nadungog na ninyo og unsa ang features aning Castrol Power 1 10W40. So ato ananing sulayan og tinuod ba jud ang iyang giingon. Kay kini semi-synthetic man, akong change oil interval ani is every 3 months. Depende lang jud sa kalidad sa oil. Pero ako mag-check man jud sa dipstick, ako man jud tan-awon ang sukod ug ang kolor niini. Ug nagbase sad ko sa akong manual kay naka-indicate sa manual nga every 4,000 kilometers ang change oil interval niini sa akong unit. So sa ako sa tulo ka bulan akong pamasahero, kada adlaw kasagaran naara jud sa mga 2,000 hangtod sa 2,005 kilometrahe ang nadaga niini akong tricycle. Mo-update lang ko ninyo ha. One eternity later. Ang nakabati lang jud niya kay di siya kalahutay sa pang-tricycle nga motor. Na change oil ko ni atong January 1 ug mao ni ang iyang last odometer. Nidaga na din siya og mga 2 ka bulan. Kay gi-check nako ang iyang dipstick karon March 1 man ug mao ni iyang odometer karon. Mao ni ang resulta sa oil ug ang sukod mismo sa dipstick.
nabantayan sad nako. Dali na kaayo mo kala ang makina labi na inig subida. Kay gamay na malang di ay ang oil ang naa sa sulod sa makina. Ug mubo ra jud ang iyang nadagan nga kilometrahe. Di ara mga kabisdak, mauni ang iyang kolor o kadaghanon sa maong oil. Ako ni ibalhin ha sa bakante nga botelya nga akong gibadlisan asa kutob ang 1 liter. Tanawa mga kabisdak, murag na nasa katunga sa 1 liter ang nahabilin. Wasad ko kahibalo o nganong dako kaayo ang nakuha sa oil. Kumpara sa gipanggamit nako sa una nga inig 3 months jud, di pa man gani kayo itom o gamay ra kaayo ang mabawas kumpara aning Castrol Power 1. Sa kuha lang pud no, di sad ko moingon nga bati ni siya gamiton sa pang tricycle. Siguro di ni siya gidisenyo sa pang heavy duty nga makina. Gidisenyo ra tingali ni siya sa pang single nga motor. Kaysa Honda XRM sa kong amigo, mao man ni iyang gigamit o ginamintin, usahay moabot man iyang interval og 5,000 kilometers. Inighabwa niya, nindot naman kaayo ang iyang oil og daghan pa kaayo. So maorasan na akong ma-share nga experience sa Castrol Power 1. Kamo mga kabisdak, ug sa mga nakagamit aning maong brand, i-share po na ang inyong experience sa tuwang comment section. Daghan kaayong salamat mga kabisdak sa paghatag og oras ni ining video na to karon. Sa sunod na pod, lauman gihapon nako ang inyong mga suporta aron mo lambo pa ang atuang channel nga gimugna alang natong mga Bisaya. Sa sunod na pod ha. God bless.